Masih buje. Joga ada nih 10 macam sih. Si asyik masih lama nak mampu apa masih. Food na to lang nagagil na sila mo. Sarap sa din. Kung mga pigoy sa din. Ali, ubi namin tenggod 5 minute good. Wapo Lapas semen. dap na may mas ako. Wapo sen? 20 good. Sige, bakas ko ang sa iyo. Di ba wapo sen men? Sabi din namin. Modulo akong best. Oh, papambay sa waba. Oh. Nagamodulo ang best sila mo. Oh. Papambay. Oh. Papambay sa waba. Modulo namin singil best sila. Oh. Gadi. Uy, Gad. uy, me. Met ko mo sa nalma. No dale mo siya. Oh, kadya mo sa lel. No, blabuhe siya mo siya. Labu e fe ako na. Saka biyaste mo mo sel.